Mayong adlaw sa tanan. So direta karon sa pinakaibabaw sa pinakabungtod no. Makita nimo ning castle karon. Karang castle no. Pero ug maron jud nimo imong tiil para makaginawa pa ka og baktas-baktas ba. So nindot kay ni nga lugar oh. So kita kay nimo na oh. Ang adlaw sa ang sun ba. Mura og dili kay siya maigo sa buwan. Kay mura og nag-ilog ang kahayag kong kangit-ngit. So the best kayo nga lugar. Makita gini mo nga walay problema kung muari ka diri. Mga kaguol, mga sampinit sa kinabuhi, mga tunok, mga lamparo sa mga hunahunag sa kasing-kasing, mga tibagnol sa kasing-kasing, mga kagulanan, mga pagtamay sa kinabuhi. Ari ta diri sa kabukiran, kaya ang kabukiran makita nimo nga wala gyud siya problema pa. Ug makita nimo ang kamayo sa Dios. So sama ning ani karon. So kung dili na maayo ang kinabuhi, angayan gyud siya kung daot na kayo ang atong dalan. Ug ato ang kinabuhi. Angay na gyud putlon pa para inig putol mamunga siya og daghan. Og angayan ang isalibay pa. So angayan nga putlon ang mga dili maayo nga mga binuhatan kay mao kanay the best sa usa ka tawo kay mo magitawag na sila og kanang kining dagan sa kinabuhis tawo. Kasi klase man gud siya, mga panghitabo nga dili nato mahibaluan ba. Nay mga panghitabo nga mga disgrasya sa kadalanan. Nay mga panghitabo disgrasya sa hunahuna. Napoy disgrasya panghitabo gikan sa kasing-kasing nga muugmad jud gikan sa sulod og motibagnol kana siya og mubukot sa mga problema sa hunahuna. Pero kung makarecover lang ka, importante nga pagpugong o pagpaubos sa kinabuhi kay ug makapasaylo ka kaya pagpasaylo mo kanay kadungganan sa kinabuhi. Ang number 1 yun, ang pinaka number 1. Bisan unsa kadako nga sala sa imong kinabuhi nga mabuhat. Importante ang pagtugan. Ang pag-open. Sakit man pero mo kanay yabi sa baga iyabi nga ang imong kasuko ug ang imong kaguol ug ang imong gugma magpabilin og salig. Ang pag-open maoy yabi nga ang pagsalig ug ang gugma magpabilin bisan sakit siya kayo. So kung dili nimo na mabuhat ang imong kinabuhi, sama ning ani angayan nga pagaputlon pa kay isalibay isalibay na kay wala na kapuslanan pa. Kung imong gitaguan ang mga dili maayo, mo'y hinungdan na mulata sa imong kinabuhi. Ug mo'y hinungdan nga ang imong kaugmaon ug ang imong mga pangandoy mawala sa kalibutan. So mao lang na siya ang ako ang buti pasabot nga ang matag usa kung adunay mga problema. Angay natong pasalamatan ang labaw makagagahom kay siya mo'y bahala sa tanan. So naglawig ko sa pinakalayo karon. So ang Dios mag-uban kanimo kanako kanatong tanan. Dili ta mag-uol, dili ta ma-problema. Importante lang barug nga ligon at tubangan sa Dios. Bisan pag wiki ang mga pagsulay pero angayan natong pasalamatan ang Dios nga buhi kay unsa ra gud ta. Makapasaylo ta pero ang pagpasaylo gikinahanglan nga honest jud ka kung unsa ang imong mabuhat nga mga dili may sa kinabuhi. Pasabto nimo pero kung dili na gyud pamahitabo kung ang tao mapuno na wala na kapuslanan pa ang tanan. God bless you.